Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Wit-witan ka man kayo? Uy, doon na day ko pangutana. Shoot, Huwag ka makaila sa naka-sideswipe ni mo. familiar ang dagway. Bisag daklit lang na akong nasigpatan. Nagkaila ka? Wa masayop ang akong pananaw. Kinsa siya? Mao katong bahina ang atong gibiyaan sa miaging yugto. With you. Kinsa? Si Rodney. Ha? Pero dili ko sure ha. Tingalig imagination na to nako. O kung dili man, tingalig parehas lang naong ni Rodney tong tawana. Pagklaro eh. Ayaw kong ibitin. Bitin ba, uy? Angeli, tukan lang ko sa tinuod, palihog. Aron ato pa bagon ang nakaingon nga nung milandi ka din sa ospital. Di kapag ganing dugay maingon nga dili ka mahimong masayop kung kinsa ang driver atong sakinan nga nakadisgrasya nimo. Unya karon dali ra kay ka nakabawi sa. Moingon lang dayon ka nga wa kay siguro kay tingalig imagination lang to nimo. Ayaw ka po ang tinuod, Angeli. Nga nung hadlo ka mang musulti sa tinuod, kung si Rodney mangyoy nakasaan ni mo. Ana, magina basta doon nagitago ang pagbati. Unsa mang pagbatian yor, ha? Suman nimo. Ikaw rin makatubag ana. Unsa? Ako'y nagdas kasing-kasing nimo. Unsay among kalibutan? Kung naa kay gugmang gilumutan diya sa imong dughan para ni Rodney. Unya, mawaw ka na mo angkon. Idi ka na diha. Makabuang ra ba na? Hilom, uy. Laking witwitan uba pa. Hmm. Kaayo, ba ni mo musulti, anak, no? Kinta makakita o makabasa kag unsay naa sa akong dughan? Ay, sus, darling. Mura ba kagwa mahibaw? Nga ang imong lihok o sinultihan, mo na magtugan sa tinuod. Nagpareha lang gid mo duha. Maayo kay buwangon ng mga unin niyo, oy. Kung dili mo gusto nga sa puton ko, takuma ko na inyong mga papa. O kung mas makaayo man ka para nako nga madasa usa ka private hospital dito sa syudad, hala manglupa dayon ta. Dili kay magdaghan pa mog abla. Super piya. Unsa? Wa. Miingon ko, mangadto na lagi ta. Hello, sir. Kumusta na si Angeli? Ikaw di ay ang tagsa, sir? Ha? Unya, imo lang sig biyaan nga murag wa lang. May plano kang patyo ng akong friend. Unsa na yung ipanulti? May mitugan, ang may gitugan ay nako si Angeli. Nga unsa? Nga iyang nagsigpatan nga murag ikaw ang nakadisgrasya niya. Unsa? Sir, kung ikaw man gani, mo ingon gyud ko naka-afford sa kas pagbiya ni Angelino. Dax, may umang di mo sa kaysa sa kasumbong nga way klaro? Of all people, ako pasangin lang ninyo? Sir, Manawag na niya kung usap. Ha? hinaya imong tingo kit ngalig baka mata ang maldita. May gani ka sa cellphone ra mo nakasulti. Kay ako, nagplano gid ko sa pagpakikita atong tawhana aron personal na ko sang sukton kung nganong iya tong gibuhat ni Angeli. Unsa? Wala tinuod. Ito man ko sa giingon ni Angeli. Nagkadugi ang ka-live-in ang gusto mo pasipan niya. Tingali gisugo siya itong bruha. Si Nadine? May lain pa bang bruha nga itong lailan? Hala, my friend. Ayigig padungga ang atong amiga nga may sulti kag ingon ana. Kay tingaling makaingon na takda na kanako. Amaw siya? Na, di gyud ka ba kabasol kung makatawag ng dili mao nimo kay nagminaldita na sad ko. Tubayan sad nimo siya. Undangon ta na istorya ha. Ato na ako si Rodney. Unsa? Gusto ko nga magikan niya mismo ang pag-angkon sa tinuod. Ato na ako sa... Ayaw pang hilapot. Uy! Abi na ko natog na ka. Unta.
Pero kusog ra kayo ay inyong hagaw-haw mao nga nakamata ko. Oh. Paminaw. Si Rodney man o dili ang nakadisgrasya nako. Kalimtan ta na. Wow. Huh. Martir? Unsa ka? Okay ra kag himong sacrificial lamb sa babay nga gipuli ni Rodney nimo? Huy, ayaw kalimot. Ngang imong karibal, si Repenting Pitoy o. Bitin. Maong anytime, pwede ka niya nga gamiton ang iyarong bana. Aron matambalan ang iyang pagdumot nimo. Maong ay napalabi og salig sa imong ex-ray. Huh. Gamay ra kining kalibutan. Mag-abot ra gyapon ming duha. Ako gisang naungon og diretso na ko sa pag-ingon. Kung nganong gusto kanyang papason sa iyang daan, maong iya kang gibanggaan. Time pa sa. Sa may gusto nimo isulti. Imo na siya panalipdan? Ngano magyod? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Talagsaon sad ka na? Tao nga hasta kapila na makasaha nimo. Kuno ay mitabang, pero himan-himan, dunay giapas. Dunay tumong sa pagpahimhos o pagpakaawaw sa imong kaugalingon, sa imong pagkatao. Imong gihangad. Giyukbuan o kuwang nalang ganiludhan. Nga naman na. Saman, nakalog na ka? Giila kang bright pero bulay og ka man di ay. Nga naman yun? Kinahigog ma ka? Igo lang na akong gituman ang usa sa mga bulawanong sugo sa Ginoo. Nga nagkanayon, higugmaa ang imong kaaway. Mao ba? Nga sa ato pa, sabton sad nako, nga lab sa ko nimo? Unsa? Ayaw ko ina nga doon nakikipinig. Kay wa ba'y nagitulo sa Ginoo? Nga ingon ana, wa gid na masuot sa balang kasulatan day. Nga kung mahigog man kag kaaway kinahanglan nga magpili kag kinsa imong pahinungdan sa imong gugma. Nganong imo magiguno ng palawman? Nganong ang sayon nga istorya himuon magyud imong komplikado? Si Rodney raman ang atong gihisgutan. Nganong imo mag-isingit ang imong kaugalingon? Aron pahinumduman ka nga wa sa napo kasugo nga ang linya nga nagkanayon way piliun kang mahalon sa mga tao nga giisip nimong kaaway. Mahug na kang unfair. Kung yun ana imong buhaton, kasabot ka? Hoy, kung imo raman gani sa kong gitabangan aron debatihon no? Nga wa naman untay eleksyon karon. Pasag di ko makauli sa amo oy, ay glabdang akong kapoy biya nimo. To ana. Iyon gani siya ni ana. Sabton gani niya nga wa na si katraka nga katarungan, mahot na gani siya sa tarong nga tubag. Dispatsahon lang dayon ta. Hunungan na ninyo, oy. Oh. Murag yun mo, mga batang gagmay, nga nag-ilog og duwaan. Dili mahunong og away kung dili makatilaw og bunal sa inahan. Saman pamunalan ta mo? Aron way lalis, patakuman ang iyang bakba. Ikaw di na lang. Nga ikaw may ralita. Hala ka diha. Ha, husto gid kay na. Please. Ha? Nagatubang ta karon og dakong pagsuway nga dili angayan nato kumbiyansaan. Dili sa ta mag-away ha. Og aron may hunahuna nga maguba. Ayaw sa to pagitag bikil diha, girl. Ha? Ay sige panungog. Let us love one another. Kay una sa tanan, mao gyud ay gusto mahitabo sa Ginoo. Nga gugma unta ang paharion unta dinhi sa kalibutan aron magbalinahon ta. Hey! Di resulta na. Ang unsa? Honey, please, ayaw to uspa ha. Good nga mo pala yung tao. Nga ito gikauban din sa restaurant. Huwag magkamata og bundak sa kutsara, uy. Sabay problema ni mo. Ganina pa ko nakabantay ni mo ha. Gikan ka sa restroom. Nag-abot ang imong kilay. Wala ka sa mood. Pwede ba mangutana kung nga ka? Nanawag ko ni Dax. Ha? Sa to? Matod ko nanawag ko ni Dax. Honey! Namiya na ganit na dito. Anong pala ang mga tawhana? Unya, nanawag na hinon ka? Tungod kay ginahina na kong tulisok sa kong konsensya. Nanawag ko aron mangutana kung unsay kahimtang ni Angeli. Ay, uplok ka.
Ayaw kong sugdi kung di ka gustong maghimot ang isina din niya. Ayaw lugita ang akong kasuko. Di ko gustong magbinastos. Okay, okay, okay. Okay, sorry. Pero, pwede na ko mangutan ako sa problema nga miinit pa na imong o, di ba? Hay? May ideya na si Angeli. Nga ako ang tagsa. Ha? Mo resulti ni Dax. Mo ako nagisulti ni Angeli. Nga ako ang nakabangga niya. Oh! O niya? Kung sabay makuha nga, dili man ta nila maabot? Dili naman ta nila maabot, honey? Niya na ta sa layo. And few days from now, mulupad na ta sa laing nasod. Ila pa pagutan magugod? Lupig ba niya nila yung iro nga nagpaghot sa buwan? While ako, di sad mahimutang. Tungod kay wa na ko mabatasan nga nagganan ang usa ka tulubagon. Honey, relax. Relax, sweetheart. Cool ka lang. Malimtan na gihapon nimo ang tanan. Dili ta kapasagdan, okay? Please, be good. Ato bangon na bagyong yugto sa itong kinabuhi, okay? Tabangi ko, nga malimtan ang tanang nangagis kong kinabuhi. Ingon man ang imong kagahapon. Ilubong na sa datos kalimot aron matunhay ang atong pagpuyo. Smooth sailing ta, okay? Yes, sweetheart. Okay. Di na ko mag-iskot ni Angeli. Maong isaad na ko nga imo na sang wadon siya mong unahuna. Gadunay Chris nga miagi siya mong kinabuhi, okay? I swear. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.